6 elimination. Big shoutout sa Zultos Lubawa sa venue. Soundflux, DJ EZQ, ug sa tanan na diri karon, salamat, shoutout sa inyo tanan. Rapolo, the concept store, check na ninyo, supportahin niyo mga merch na mo. Sa akong wala, gikan Cordova, make some noise for Ivar! Jason, John Mark, Joshua, Weekend Vibes, Cordova. Sa too, gikan pa Bohol, make some noise for 0MB! Nagkong sa tong tunod, kita kay gitawag, kitang duha, nagpadaig kung wala gid mong bahag, ibuhat pinasikreto, syagit pinatago, laro sa tong mata, matag-usawan. Kaya! Apollo, Surveillance Bank, Icon TV. Kaya to artist. Shoutout din sa Lourdes, shoutout silang BMZ, o siyempre, by 0MB, sige, consistent no, so shoutout niya po na yan, gikan pa na ball, labaw na diri, solid. So, humanag ko ito, daw si Ivar, pili niya unang 0MB. Yo, judges, Rico Dolores, pinatatanan, laglag para 6, first, round 1, 0MB, let's go! Game! Ivar! Usa ka MC nga wannabe. Estilo? Singgit-singgit. Parehas mi. Pero di, makita ang kalahian basta ako nang ulangas. Kaya ang delivery pinasinggit. Arong ingon nga anas, ako mura galibor ang delivery. Para na ibatang mapagawas! Kaya sa pagtuon mo, kapalag na, ulol, bisag 2 days prep, siguradong magkamang ka. Di magsilbi na imong pinabaki. Karong akbang yung diruhan ma! Kasi pangambog ni mo na ako. Sunod-sunod sa di mong mga battle. Mura kang immortal. Hindi ka mahadlok na mahutdan. Bogo! Estudyante pa ka daw kung masort ka sa alawas, manawag pa ka ginikanan! Oo. Di mahadlok na mahutdan niya. Kung masort sa alawas, manawag o ginikanan. Literal. O basing mo ingon niya. Battle man nga nung naabot makagpag-skwela. Bogo! Ungas ka! Sige, hasin na ka sa battle. Pero in real life, wak ka! Imuspit o magama o mga hasing lines sayon kay na ibuhi. Pero ang pangutanan kung kaya ba na nimo i-apply sa imong tinuod nga kinabuhi. Mong di mo malalok, anang linyahan nimo nga way klaro. Delivery nga sa tono bisag iburak pa nimo og todo o sa karaon nimo do o sa ka-line ra na nga bang niloko. Bang niloko. Yawa na. O sa ka-line ra na nga bang niloko pero di yawa to ko pero time be. Ano na Ivar? Joker! Yawa, wagan! Awa, dire! O sa'y bata, di na ako minor. Yawa ka? 20 years old, motherfucker. Yo! Oh, di mo siya kita. Wana ka? Siya di ay si 0MB. Repen All Goods. Unsa na? Banda? Kalibog ba sa inyong style by? All Goods ang butaw sa sound trip ninyo. Fireflies. Patabang na lang kanila. Kaysa kalamidad magkagiparang ang All Goods, ma-relief goods ko. Kay mudawat ka ginabang sakto rasad mo ang grupo. Magbasi man taog pangan, matik na'y kabutangan, katilaw ka og tagam. Rep nimo All Nocturnal karon di ka mabuntagan. Imong kanta akong gipaminaw. Naglain akong paminaw. Grabe ka offbeat o kalugi uy, uplok mang kagaw. Murag minggoy kang MP3 kay bugo ka sa sound sunsaon. Unsaon, gakanta na gani ka, sige gyapog syagit nga ano na. Title sa kanta nimo sikreto nya sabang ayo ka. Diba sa battle, maning ka na iyang taktik. Basta linya way dungog, ipaagi na sa syagit. Bisag tao pa pangutanon, maurang tumong. Kinsa sa 0MB? Katong siksagit nga, taga Bohol. Ilang compliment ni mo kusog ra kag tingog. Munay sad reality nga dako manunta ka og volume pero gamay capacity. Kay mo na example sa naikaya. Kontras dato sa kaalam. Sa bara ka aduna pero ako ang adunahan. Kay bara nimo di manhinay. Tipod kusog bali sakturan tira. Bisag tanawon pa sa stats ang zero mid sa mga linya. Wa ka maila sa bara.
Huwag ka maila sa bara. Unya sa respeto mo kolekta. Bisa kung tira puros rekta. 0 MB kontra sa bar. Siyempre ako'y mas mo konekta. Kay 0 MB wa kay gamit. Pagkauwawan ti karon sorry. Murag number lang sa SIM card karon ako ka maunse. Oh, basig mo sulti. Kung SIM number hisgutan, 0 maguna. Bay diha ka magbitay. Nata sa Pilipinas ug di ka makalikay. Mailisan na og 6 straight kay karon ka mo retire. Istoryahan SIM, di ka smart. Siguro TM ray mong SIM card. Markahan ti kagbala ang TM mong trademark. Di mo ganay mong game plan. Bisag combo pa ang ibound go surf. One blame ako ang big fish sa ilaw. Sunod ang register hangtod sa na lang kay choice. Nganong ako manghunungan kung kada load di na ay points. Di maghuwat sa expiration. Heavy user di mo patas ug mahurot na ang MB pagkatumba zero balance. Kanto 0 MB, let's go! Zero balance! Oo na! Choco Ramga na, partida. +1 ka. Mga linya, pataka, ragburak. Saba ko na ko sa kanta. At least ako na, i-track. Ikaw. Na? Wow! Takang mo ga. Game, game! Aybar pa ang pangalan. Pero bayot ang galawan. Yatuog di na kumahalata. Kaya na siya linya ni UX nga. Rampage daw ng duwa akong atong dila mag-cross. Ha? Inyong dila mag-cross? Bakla kalata! Dili ba tila tuyo ni mo ni UX? Imong tuyo makitsula! UX! UX! Tsula na mo, 5 seconds. Pagkali ka? Eh, akto na ko ni Ron. Tuwad! Hindi kang tuwad, ripon, hindi ka buhang nga ron. Tawa ka? Bakil akong toyo? Pero atras ko! Kay tsula imong ganahan! Nasakpan ang galawan! Bayot akong natagnaan! Bantog ra ay! Bar! Bima na yung ganahan! Yawa ka, bantog ra unang kita na ko ni mo nagi kay pagkagali gamay. Ako day. Pero tay stop it. Galawan na ng mga uplok, ingani. Wa kay chance na kuno kay taga Cordoba ko. Bilihon ra kaning batang Cordo. Ha? Taga Cordoba ka? Sa may labot na ko ngawa mo katod ana. Di ba? Di ba? Eh makasagaran, paunahin ang linyahan. Rapping sa lugar, ibutang pa sa ending or sa intro. Uplok mga tundo, palpak mga tuto. Yawa ka, proud ka mo rapping sa imong lugar. Yawa pa ka, marehistro. Ginawag bitaw, hindi. Ha? Sa imong binuhatan. Grabe, wag yung kakabati, di at konsensya. Proud ka mo rapping lang ko sa kalungsod. Sus ko porbida. Wa na gani kong magtingog-tingog nga bit-bit na ako ang pangan sa tibuok na akong probinsya. Mga kaning taga-or. Duba, maligo ni kinumok, di ko ni magnihit, dahil tagkor nga gidala, si mong utok na isingit kay pangkor, duba adong malainir, kor akong init nung! Yawa, partida! Kung papasigurado ning gubot ang ganahan, makaamgo panigurado ning bugong gigabaan, way kasong maikaso, basta bugo madapatan akong blow din ipaaso, di tarang kaso ang dangatan, kilabaw pasabong ang pasabog, karong lanmay nang natamakan, sige palag! Ipakita kong usa ka kamaayo, kung pambato ka dito, dire batuon sa nakalakaw, kailado mo sa bakasi, mong pirti ka kail, ha? Wako'y labok to'y tanga, buwak ni rong banga, lingo-lingo, inigdo ko, igo ni rong panga, pirti ka kail, ulol ka il, usunra ka! Daliyo, sunod lang kita dahil ko, kontra nga na ibaw, nilay na piling na nga haw, tanawang balahibo, wagi man ibaw. Sobrang kagaan sa imong tira na aan, akong kaampaw imong rounds, pero nung saman, siya rin wapakay nakatunan, nakatsamba ka dito pero di kasukdanan. Sa kung bahala nga giandam, imong lawas na tugpahan, pra! Sa kadagang busdot nga nadawat, na porma na kaong sungkaan, upang pakumaman! Yawa, iwaso na itong round 1! Yawa ka! Diba? Oo na, basta matsampel mo sa liga nga way klaro! Ay, champion na gabay? Sa inyong ligang pabugo ay? Hindi? Ligang tagakay! Ay! Mga nang apil, way angay, mananaway, negamay, organizer, negamay! Bugo! Proud ka na dong! Inyong movement ang napamatuod! Inyong movement ang napamatuod! Wa ko mga all out ha! Wa man siguro yung maot kung masulti ko sa tinuod! Sige palag! Ha? Sulti ko sa tinuod! Suko mo!
Ha? Gusto ko ninyong testingan? Saan? Gusto ko ninyong testingan? Di, usa-usa lang. Hindi, isang tabang pamungtanan. Yawa, hindi ko makuyawan ninyo daw. Kaya kanunay ni Andam, kaya bakit di raw sa matumba? Pangamong niya akong tira. Nuclear bomb mo! Blaw ka rumapaw, mga mabaw, mga haraw ramusduwa. Piling ka ang pasiagaw niya, magbaw pamuluwa, puro tapawan ay bakit piling hawad naman eh, kaya nakaw ka sa duwa. Patay, bakyo. Hoy, kay feeling iso kung nakikalagot ni Jibo sa tustorya niya. Labuhan na ka! Wakoy labot atong bins na kay GC o kung ano'y niduwa ra ko. Nabuang mangguro ka. Sa akong ribat ni mabangag. Wato siya katultol Cordoba o karon ka masaag. Buwagat din ka masaag, bali mo sa nina. Yo, round to game! Tawatan kaning dako. Tengon niya sa battle niya sa motos. Di porket nagtatagalog ka sa Bisaya Conference, par, king ka na. Ako ang break sa iyong karir, kaya par, king ka na. Uy, huwag ka mahimamat. Nawaw na ganis Unico siyang gibuhat, butai mo pang gikawat. Muna mga linyahan imong ibiyahe, buhol ang Cebu. Grabe naman, wala ka sabay sa trip, awa na marking na lang, kawatan. Unya katong giingon nimo ni RG sa 1 minutes. Ready to eat mga baong nasa pack, di kailangan ng pakulo. Uy, bisto. Di ba linya man animot sa final silang Sureño? Gikawat ang nasa pack. Yawag gipugo sabi niya mga kabati bagong bara pinutos na pay gikawat ni kang mot. Katong sa bundaw nga champion, igurang ibali-bali. Gikawatan mo baliktaran. Unya imo pang naribat. Grabe gilimod pa dinaangay katinga. Gikawat nimong bali-bali. Ayaw og baliha. Megabyte nimong pangan. Peke nga na-highlight kung sa MB basig LB. Kay kusog kay ka mang line bite. Pag ingon ni Pen, ikaw si Westbrook. Sakto ra ang scheme. Ganap pagkabuaya. Pareho sad sa skills. Baga kayog skin. Di mabago na ang theme. Si Westbrook giga-zero kay ilado sad sa steel. Kawatan. Kay ngano, nahutda na ka do? Kung yung saang tubag, di ba zero imong pangan? O anong one ay nasuwat, dapat tagaan ka og DA? Poros kinawat raman na imo ang bara nga dala. Pero bisag tagaan, pagkagpadol sa akong gilaw mo, mulubog magkapakapa. Sige, ikaw na mas naguna. Pero sa kadagang bara na akong gilatag, kay di na maihap. Bisag zero pa maguna, kay di na maihap. Imong experience mo na itakas. O kamatayo na mo bangag. Mahutdag oras ning si zero, gakong bara ang musayad. Mga ngipon kay mapangag. Dalirang ang guluhan imong pangan. Maong landslide na. Sakto ra ang zero angle para i-flatline ka. Sayon raw duwaan, kaning bugog bira, maluro diba? Paghunong diha, mabugto ka sa kumo niya matugog lima. Katuig sila'y susi nga layo o biya kay diri makitang katag kung hipusun tika. Wala sa RMB! Hoy, idamay na mo si Tibos, amaw! Ato kong mag-istorya, kaw, tawag-gato kaw! Kapag tamong buhang nga mo ron. Ha? Ingana ko kagahi! Lisod pang itag-anggin! Ato na lang makuha sa akong mga pass battles! Karo ka buhang nga ka. 0-0. Mong nga, 0. Paregang Tibos. Round 3 game! Ikadawang tama kini mo si Rapolo. Pero si Piat, kaya ako imong giagbat. Gato kang elimination na ni. Bogo, practice na rin ako para sa CRBL Finals. Mong gunit og maayo. Kay mamapa og makabog. Pangtagsaan og dapog ni mga batang kapataka sa kahambog na dungog. Ina si KTF ha. Nga siya akong isunod. Nga ako isang kailan niya KTF. Oh, basi mo yung nga, kita may gabatin yan, nadamay man siya. Wa ka makagit sa kong tumong, akong gusto kay pasabot nga wa mo yung dag-anan bisag tabang pa mong duha. Apila si Jibos. Ano? Ano? O sa itanaw ni mo, kuyaw na ka? Sa imong mga pass battles nga gipakita. Bogo kuwang pa! Murag dragon daw sa kahasi.
Sige, Dragon! Katungkotless ka! Sa next round, hindi na makatikang! Balian ng TN! Ilagay yung splash na! Resulta sa kagarain yung idol, Ivar the Boneless na! Oh, Ivar the Boneless! Vikings, di na kinahanglan dungagan pa o grind scheme kaya di manirapulo yung kitanaw. Muna yung Ivar Death Scene saman kaya pa. Sa akin surrender kung di na mada. Estilo, wordplay, taas kayo set up. Bitch, puta kay mong punchline murang adik. Ipanagsara mo kung pakaroon namon ka. Kinagpataka kag sukol, katilaw ni Rugdukol. Tinood, pilit ang kalamay na musbohol ikaw. Sa sobrang ni mo kapilit, ikaw ang isod na kusbagol. Kung pagpuyo di ako ngas! Yawa ka! Kung pagpuyo di ako ngas! Yawa kay makuha ka rin ang dahil ka ng estilo ni mga laos, nga style, mga pinugos ni mga lines. Kung pahawa sa gamay kay ako ani nga time. Di ko si Optimus pero ako ani rong prime! Ha? Kung simple ka pamasin, sa'yo imong pagtamak, dilira ito makuplano. Delikado sa dokong balak mong nakakita ng kalahian. Sa legit, o kaning pisting kanahan. 2 days prep na la, samot tago sa kabuan, tigang ipangandaman. Karong layas! Balik sa imong ligang gikadaan! Ato dito paglangas! Sakto na to time na ko para practice RBL finals. Pwede na ka mo gawas. Shout out, Zeus. Hoy, sig balik-balik, G-Boss ikaw, Roy Bayot, naibog ka niya. Oh, basta pa. Tabang kami kay TF. Kaya pag uman sa semis nila, bay, tunga ta premium. Ay! Ay! Sama na, oy. Isod ko sa pagol kay isod kay kung kasod ka. Okay. Bawang kay da pagol. Yo! Sa second round, na-expose na sa tanan. Nga ilabtanon kag kamot sa diimuang banatano niya nakasud kag 1 minutes. Aw gets na malamang. Kawatan nasud sa flip top maong naay nakawan. Speaking of 1 minutes, version niya dito ingon siya. Ang pagtanggal ko sa heartbeat ay beat. Beat pagilo mo yamaw. Resulta, pildi ang banga. Kadagag beat atuwag yapon kay nada. Kontra niya dito si RJ. Gitaga ka sa drafting stage. Giwagtang ka sa ranking nga mura og banning face, di ba? Tulong mo ka buhol represent sa 1 minutes. Barbarian og 0 MB. Mga champion nga way gamit. Nahaungan mo ni Mord, siya ra ang nalahi. Nagustuhan ni Ari kay solido ang tahi. Makita man sa Mords ng Z kay awahi. Bisag sundo ni mo siya, di ka mo sikat sa flip top. Bisan pag ma-Mords ka, di gihapon ka mo sidlak. Makauwaw ka sa 1 minutes. Banga man mauna. Ikay 0 at tusuan. Nganuwa man ka mag-unawa kay bugat ng mga linya. Kanya sa buhol maunibida. Murara kag daytira kay hingayat ka sa eksena real talk. Katong giingon nimo ni Cloud9 nga imong pagkahimabay ug hingayat di niya mabuhat. To kagastid na kana. Astid na kana. Ato kar manggara, unta abson ka sa gaba. Di na gani angay ka proud gipanghambog pa sa yawa. Dali ra na mabuhat kuwa kay ayo pagkabana. Nagayo ra kasaba, may unta ka ba ana. Mangutana ko nimo, ug magpakayat lain ni mga asawa ganahan ka. Mauna pamilyado na kato, di ako ni mo bilib. Nabataman ka pangutok mo kumitpag adultery na anak kay mga anak. Sa gibuon ni mong imahe, waba ni mo masikop. Wani mo ma-picture out, sa utok na mo develop, may tagilakan ikauwaw. O kilimod na kag panay, unta mismo imong binuhi, kailhon ka nga patay. Karon ka mapuruan, dinaangay pang tutukan. Ingayat imong imahe, pistalira kang buslutan. Dinaangay pang Kristalira kang buslutan mo, wake up call na ni nga mura ba o alarm clock. Tanang mo bang gana ko sigurado nga mahagsak. I-represent ako to fano, tabilin ko nga reel. Iladumi sa bakasima o pwerte ko kail. Rapolo, nagbayan 3, naglag para 6. Ika-upat nga battle karong gabi una. Ivar! Mr. MPO, manangan sa balik-bay! Sulit ka battle. Judges decision 5-0 para ni Ivar. Sana Sir MPO magiging ball.
Yo Lawrence. Gibutan ako si sa pangalan Ibar. Round 1, biyahan na to daan. Kamay ra kay Nestle si Zero MB. Round 2 medyo anak kay duwa. 1. Taas lang ang rounds ni Zero MB sa round 2 niya. Biyahan na Ibar round 3. Nindot mo din lang to. Yan, no yun na sa round 3 rounds Ibar. Sa pambatir first round yata daw ni Ibar kaya sa illegal ko nabong na si Zerembi while round 2 taga no tag-illegal si Zerembi pero lapas sa first which is step 2 na si Ibar mas ni anak nila mayo yung material sa Ibar and round 3 yata na ni Ibar. Yawi boto si Ibar. Kailangan ko sa Zero MB. Wala ka sa ko nabitin dala pero ang Ibar counter punch kayo. Kaya sa ako nabantayan sa grabe ang improvement. So props sa Ibar. Compared sa mga previous battles, grabe ang improvement. Akong boto Ibar. Luma day, tanawa lang sa video all 3 rounds. Intel, 3 bag. Basta, wala ko sa tipin game. Para kayo kay Ibar, pero props gapon kay Zero MB. MP3! Round 1, ay ko ang Ibar. Taas na pa niyang punch to bar ratio, sunod niya ang punchline. Although si Zero MB ang iyang first round, na siya haymaker sa first round. Kaso pag human na itong haymaker, choke siya. So yan na lang yung round. Then sa second round, try siya o bawi. Kaso parang ako, na siya with two angles. Sa akong tawag ng two angles. Itong bayot na linya ni angles kaya mo. Pero kaputol yan sa agya ang angle. Yan gisumbayan dahil yung angle. Change topic niya. So medyo minus na siya karana. Then sa round 2 ni Ivar, na siya ito ka-rebattles kung na nagkikanan ang round 2 ni Juan, Zero MB. Then sa round 3, Zero MB, resistant na siya sa iyang Juan. Kaso ang punchline, buwangan niya pa niya punch to bar ratio, ang punchline count niya. Ang Ivar, sunod niya. Plus na siya rebattles sa inigay po niya